Gibutyag sa 69 anyos nga usa ka mag-uuma nga niadtong Pebrero 2, 2025 sa adlawng Domingo nga samtang namanday sa iyang payag kalit lang nangabot sa iyang Pinoyanan ang tulo ka magsuon nga sila si Marisa Victor nga usa ka seaman o Ramonito Canoy Jr. nga usa ka pulis. Tagan kanamo og 1,000 pahalipay nga ikay nagtanom sa mong saging. Tagaan ka na mo, 1,000, pahalipay. Karon dayon, kasan ka na mo. Sulat mo kong tagaan, may gituro, may gihatag. Ingom din siya nga, tiyo. Di siya may kasugo, di mo pagtanong man saging, nga pabut-buot ka man, di katuhuan, kay dili kay saop. Nahol pa na mo tanan. Tugay na tamong hingilag palayas. Giangkon sa 69 anyos nga mag-uuma nga si Demetrio Ortiz Tropita nga gilainan siya sa mga sulti ug wala siya tunuli og bayad sa maong tinanom niya nga saging. Wa man gyud tunuli niya kata sa kalibo yung ingon niya iya kong kasan. Ya mo to ilakaw ko dito sa kong payag. Karon singgit man siya sa yung bata-bata ang kaumang kainom na man wag lang sangkot kay utak putuling saging. Di mo to nga, halapot lang nyo. Karon ka, siyang sukol ka di ay, iso ka. Matud pa, gisumbag dayon siya ni Victor nga usa ka seaman. Samtang ang igsuon ni Victor nga usa ka pulis nga ilang giilang nga tigpanalipod sa kahapsay ug kalinaw, midugang manog duslit sa kagubot. Gipasanginlan sa mag-uuma nga misuway unta pagkuha sa armas ang maong pulis, dayon ingon nga pamatyon sila. Barba ko, iyo din pulis, manukol di mo, namo ha, amusukol di kanakop. Beko ko armas pamatyon taon-tanan. Amo to tanaw na ko niya dalagan siya sa iyo manukan niya. Dunay tao ng sugat niya. Amo tuwa na gyud kailaw kaya tuwa na kay gihalog man siya. Ang mga suspek nga pulos magsuon pag umangkon ra sa biktima nga usa ka mag-uuma nasayran sa Brigada Action Center. Ang magsuon nakapalit sa gibuak nga gibahin-bahin nga yuta sa lungsod sa Sibunga. Diin anaa ang tinanom nga saging sa 69 anyos nga mag-uuma. Ang mag-uuma nag-agad lang unta sa kabubuton sa magsuon kung pila ang kantidad nga ihatag sa iyang kahago sa pagtanom sa maong saging. Apan inay nga mohangyo og bakig sabot-sabot ang magsuon. Namunog og nagmugna man hinuon og kagubot sa tibuok pamilyang Rupita nga usa ka mag-uuma. Kasamtangang nag-antos ang 69 anyos nga mag-uuma sa operasyon sa Apapangig kay nabuak human naigo sa kinumo sa Siman. Hinungdan nga ilang gidangop sa Brigada Action Center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.